Sound. My name is DJ March. Ang pagbabalik, no? 2021. Mga kabingka. Here we go. Wato na po kanta karon is baliti ng mga klase-klase. Here we go. Baliti, mga agta. Baliti, mga agta. Baliti, mga agta. Baliti, mga agta. Dagang klase na mga baliti makitaan diri sa kalibutan, pero pud na apoy baliti nga ginatawag og nay nagpuyo, mga puyo na mga salbahis na mga impakto, mga kababalaghan diya gyud nagpuyo sa mga kasapaan. Ayo kumpiyansa sa mga baliti diya gyud sa sapaan, bisag asa gyud makitaan kay basig mahimo kag baki-baki. Baliti na mga impakto, baliti na mga impakto, baliti na mga impakto. Wa na ni na mao ang akong kuro. Ayo kahadlok ug ayo kumpiyansa na ako'y kailag yun sa una. Sigig pamalikas ang iyang epekto na ana-ana yun ang iyang dagwa. Kuyang piayo to si manang yun manghilutay gisuklan yun ang mga yun nga impakto gyud nagpuyo gyud sa balitian. Grabe gyud to paki ang kiang kuya gyud si manang baliti nga mga impakto, baliti na mga impakto, baliti na mga impakto. Bahala gyud ni wala na mao gyud akong kuros. Mao gyud ang importante gyud ang mahalaga. Bahala na mo